From Madeline Bonghanoy. Oo, dalaga na to si Niche. Payatot silang ka Niche, habhab taman diha. Agoy, kasakit sa batang. Hello auntie, promise, wala ko na hurt. Wala po ko na suko. In fact, nagkatawa ko sa payatot. Pero tinood man pod with evidence pa na, Your Honor. Niwang jud inyong Jumega diri. Unsaon man jud nga dili man jud ko manambok, pero wa man sad hinuon ko nagdali. Basig na kay ma-recommend na kong bitamina diha ba. Kanang malabuan jud unta na akong kanang fat sa akong mama. Cherries. Pero bitaw, napasagdan na gid nako ang akong pagmukbang-mukbang. Shoutout day sa akong long time sponsor /cook /partner sa mukbang nga si Tito Ining. Shoutout ni mo diha no. Na busy kayo sig stream sa ilang page ni Ma'am Shitin. Magmukbang po siguro to sometimes no. Bisag every lunchtime lang good, charot. Anyways, mga auntie ug uncle diha, pa-follow sa page nilang Tito Ining and Ma'am Shitin nga Ining and Miling. Everyday si Tito Ining magpa-Gcash dito sa ilang live stream. Pero disclaimer, for adults only lang na iyang mga stream. And not recommended na tong mga kids. So, sa mga auntie ug uncle lang. Okay, o diba, to ining, gipromote na tika ha. Bigyan naman, oy, back to mukbang na dayon ta. So, bito mga megs. Isigway lang pod na ko ang katong topic. Sa vlog na ko sa una nga medyo nag-viral o very light. Katong about sa no to body shaming. Since wala naman ko masulti diri lain, so insert lang to na ko ha. No to body shaming ta diring dapita. Di ta mo judge nga kesyo kana siya perting dauta, kana siya perting tambuka, please ayaw. Kiba ka kay baw, nakapa-depress na ka ugtaw. Kung joke lang, okay ra ka usa or kaduha. Ay lang pud balik-balika. Balwa man siya nalimot nga daot or tambok siya, di ba? And kung imong point lang kuno is concern na ka sa lawas na niya, then again ayaw balik-balika. Kaya kung nagproblema ka sa lawas niya, mas nagproblema pud ang tawag na siya. Kaya hago ng lawas, di ba? Kung nag-uol ka tinuod sa iyang kaniwang, nahala palitig bitamina. Kung nag-uol po ka siyang katambok, o di ipalay po siya kung daghan kag kwarta. Pero anyway, napoy ubang mga basher or bitter, maski sakto lang lawas sa isa ka tao, naalay gihapoy kasulti. Like, mauna na siksi ninyo. Layo naman kay na ni Kuan. Or ang uban po, hinawayan kayo kiso sa una, si blah blah daw tambok kaayo. Ya karon nga ni daot na, ay nandayan nga nasakit. Or i-judge pa usahay nga kiso wala angay. Or mura nagkalansay. Or let's say, daot sa una and now perte ng tambuka. Moingon din ang uban, naunsa na good na siya. Napasagda na sa kusina. Or himuon pang katawanan. Kinaan na daw lechonon e nagfista. Ay nako, nya og perfect pud ang lawas, moingon pud nga hipon man na siya. Nya kung perfect body na ang gwapa pa, guess what? Mangita pa jud gyapon nag ikasaway ang ubang tao sa ilaha, di ba? Maglisod tag analyze kung unsa na nang sakita ang naa nila. Nya ang worst, mas labaw pa silang sawayunon ra ba? Kung makabody shame, mura jud og perfect pud sila. Manawag niwang, pero sila utro pud ay kataas lang ang liog. Manawag tambok, pero gauna po dahil ilang buhion, wa na maikog. O diba? Nanaway na po hinuon ko. Sorry na ka, usara. Hala, nag-rap naman hinuon ko daring dapita. Sinsya na. Pero gituyot yun nila ko para mutaas ang video. Ug mabutang ads nga balig 5. Unta, dili ninyo ipang skip ang ads. Kaya para makapalit sa taong tag-vitamina. Arats. So that's it for today's video. Ang maraming sa mga God bless everyone. And I say...